Pag tuog baktas, kay mo abutan ng panahon ng baktas ka. Magminyo daw siya, mura ra bag na trabaho. Usa bay ko ano mo sa kinabuhi nak, plano nak, magminyo na pud bay. Sus ngano magminyo, magyud ka oy. Minyo na ko. Nadi kay bugas si pagkaon nak. Na. Ha? Na. Nadi kay trabaho. Minyo ko. Dari mo ikibantay sa mga po. Dari mo liano no. Dire. Dari mo patulugon ng gabi. Dari sulod ka dari. Maayuhan mo no. Dari. Tulugon mo sa dira. But nga lang hapin. Nya, Dira buhan. nya wa man may kaldero unsa man na? Palit ah. Ha? Palit ah. Nadi kay sweldo nak. Basig na nabaguhan kasi mo plano nga magminyo eskwela sa intawon. Dilagay na mo kay mga tanom mo. Mga kaon, pwede mo na itong lutuon. Asa? Mga tanom daro. Ikaw din nagtanong man ang ako man. Kapataka raman juga eh. Ako na. Ikibantay sa mga po sunod. Magminyo na ko. Magminyo. Nya imong eskwela. Undang. Oy, di gina maayo. Ha, dili gina maayo nga una-unahon nimo na imong minyo-minyo, nak di gina maayo. Ha? Wala ko'y plano nimo nga magminyo ka, wala. Dili na pwede. Unahon ang eskwela nak, unahon. Ha? Kasabot ka. Minyo nindo tani. Minyo. Nadi ka uyab di ay. Wala. Nya usa magminyo ubay uyab nak. Secret. Ha? Unsa pag minyo? Ha? Mukaon din na imong uyab og ukra. O mukaon na imong uyab og ukra. Mukaon nag kuan. Mukaon. Naa na gyud kay uyab. Wala lagi ka resulti sa kuha lagi. Nananghid na kasi mong amahan anak si papa. Hindi may kuha na to niya. Ha? Balo to siya. So na gyud kay uyab. Gunung wa man na magpaila-ila sa kuha imong uyab. Ha? Wala lang. Mupuyo ka to aning diri nak. Nga wa pa ni nahuman ning payagan eh. Puyo to eh. Ha? Mupuyo ka to daghan pag buslot-buslot ning payag. Puyo to eh. Good to. Wala na gyud na mao Genesis. Wala na gyud siya. Wala na gyud nak. Nya napakay utang motor. Bayaran dura, mga kwarta. Bayaran. Seryoso na na imo ang kuha na ka magminyo ka? Magminyo na igo. Ya, lakaw na ko. Asa naman po ka? Mato kasi mong uyab. Kaya magminyo na ko, dalon dito na. Hoy. Taga-asa man na. Secret. Ayaw dyan pag binuang nak. Pa-eskwelahon pag yung kanako ha. Matod. Baktas ito. Mangminyo, manggari ka. Nya karon magpaatod-hatod gap. Pag tuog baktas, kay mo abutan ng panahon ng baktas ka. Mangminyo daw siya. Mura ra bag na trabaho.